Sa unang pagbasa, nagpakiluoy si Propeta Daniel sa Ginoo. Nya iyang gipakapinan nga maluluyon kay ka Ginoo, dili gyud ka mobalibad sa paghatag og pasaylo sa imong katawhan nga mahinulsulon. Mao na ang conviction ni Propeta Daniel. Unya, diin man niya gibase tungod ni ining atong tubag sa Salmo Responsorio nga nag-ingon, hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Kamo mutuo ba mo nga ang Ginoo maluluyon kaayo? Unya, si Kristo tinuod gina niyang giingon nga maluluyon kayo ang Amahan. Gani daghan kay siyag mga gipangsulti aning kaluoy sa Ginoo na ay kaluoy atong gitawag katong prodigal son nga gikaluy-an sa Amahan ang iyang anak, ang mga kaning mga makasasala bisan gani si Kristo katong gilansang tupad niya sa cross, iyang gikaluy-an gidaan niya sa paraiso. Pero dunay requirement ang maong kaluoy nga usahay di ta kapasar. Unsa maning maong requirement naa sa atong ebanghelyo nga kun dili ta maluoy sa atong isig katao, dili sa ta kaluy-an sa Ginoo. Mao na nga kining nakautang og dako kayo milyon ka pesos, nakautang siya siyang agalon, ibaligya na unta ni siya, ipapriso, ibaligya ang iyang apil iyang mga asawa, iyang mga anak, niluhod siya, nagpakiluoy, gipapas, kay maluluyon lagi ang Ginoo, gipapas ang iyang utang. Pero paglakaw na niya gikan sa Ginoo, o gikan sa iyang agalon, nasugatan niya ang iyang kauban nga nakautang lang niya pila ka pesos, iya dayong gituok niya pag luhod sa iyang kauban, nisulti sa samang hangyo nga maluoy taon kanako ayaw kog apikiha. Iya jong gipapriso. Pagkahibaw ani sa kanini ang agalon, ginganlan siya banyaga, niya gipapriso siya hastang iyang mga anak o iyang asawa hangtod makabayad siya sa utang. Pasabot kanabitang mangumpisal ta, nya gikan tas kumpisalan, gianaan na tas pare nga ako nagpasaylos tanan mo mga sala, nya muluag man din na imong dughan, maingon din kay salamat intaw napasaylo nako. Nya pag-abot nimo sa inyo, nakita na pud nimong imong anak nga tapulan kaayo. Maura gyud po iyang gibuhat, katubang paborito nimo ba nga kasuk-an gid niya ba? Mao na sa imong nakitaan, nya niingon na sa kaniya, "Ngano imo maning balik-balikon? Di jud ka kasabot, kapila naman ti ka gipasabot." Nya imo din siyang kasuk-an. Unsa may mahitabo? Kakita man Ginoo na, kadtong gipapas nga sala nga imong gikumpisal, ibalik tos Ginoo og silot nimo. Mao na siya. Manalitan, mangumpisal ka nga, ako padre, nakakuan ko, nakapanglibak yug ko. Ana, sige, papas na imong sala. Pagliko nimo tusunahan, kita nimo imong kauban nga nisimba sad, nya gisitsitan yung kagigo ko yung ka, uy, kuan ba? Kadungog ka? Ni kuan? Mayroon na sa ka, nga naman di ay. Ay sus, mau ni istorya. Ala, tubay sa ka dito. Katong imong gikumpisal, ibalik sa to diyan nimo. Mau na, importante kayo ang ato bang buhaton ngadto sa atong isig katao. Ang buhaton sa Ginoo nato, ang ihatag sa Ginoo nato, ang iyang kaluoy nga way sukod, kinahanglan maorasan ng atong ihatag sa atong isig katao. Mahimo ba ni nato? Lisod. Maingon dahil ta lisod kaya napader. Hasta pari, maglisod. Ambot lang mga madrim, sayunan baslahan basta lisod. Pero mahimong sayon. Nga naman, tungod kay ang Ginoo, mao may musupply nato sa grasya. Ang grasyas Ginoo maoy makapasayon sa tanang lisod buhaton sa tao. Muna nga pag-ingon ni San Pedro kausa, kung maunay standard sa Ginoo Lord, kinsa ra man day maluwas, nya ningon dayon si Kristo, imposible ning mabuhat sa tao, pero posible ning mabuhat sa Dios.
pasabot mangayo tag grasya. Nya unsaon man pagkadawat nato grasya kung maghimo na tag desisyon nga mobuhat sa gustos Ginoo. Dili ta magsigig analyze, mobuhat ra gid ta. Mao bitaw na nga nang magpatambag nako, nagpatambag nako kausa nga pader kini bang pagpamunal aning anak pader. Nindot man sa tingali pader oy nga ato nang buhaton kay ang anak baya pader no og di gid nato pantunon na masimang gid pader labi na karong panahon na kinahanglan yung pantunon nako magsalig ka sa imong latos. Magsalig ka nang imong yaw-yaw. Nako ayaw diha salig sa grasyas Ginoo. Nya kanusa man musud ang grasyas Ginoo, desisyon nga imo nang higugmaon ang imong anak maging sino ka man. Ang grasyas Ginoo mas mulungtad to. Kay kanang imong anak kung sigihan ani mong latos, gasalig ka na imong latos, ikakita sa imong anak sa latos, magtinarong na ikaw na latos. Wa na sad. Kay ngano man di man tumudot siyang kasing-kasing. Pero ang grasyas Ginoo mudot sa kasing-kasing. Mao na ang ato dinhing kuan, ang atong ebanghelyo nag-remind nato na kinahanglan ang grasyas Ginoo, ang pulong sa Ginoo mudot sa atong kasing-kasing. Kay kundi kadot dili nato ma-practice ngadto sa atong isig katawo, mubalik ang kapungot sa Ginoo, ang silot sa Ginoo mubalik nato tungod kay wa man nato puy ang iyang pulong. Kana bitang tao nga imong amo ba mo trabaho ka nya amo na nimo og makakita na siya nimo nga bisag wa siya diha nya naay mo report nga kanang imong tao bisag wa pay gatan-aw paskang kugihana ang tanan ginimong gisulti iyag yung gituman. Unsa may mahitabo? Tagaan ka og reward. Kana bang wa siya kakita nya imong gituman, tagaan kag reward. Nindot kay na ang Ginoo. Si Kristo nagsulti sa dana ningon sa siya, unsay inyong gibuhat sa tago, ang inyong amahan nga nagtan-aw sa tago maoy muganti kaninyo. Pagkanindota ang pagbansay gyud sa pulong sa Ginoo. So hinaut unta di ni nato kalimtan labi na gyud diha sa atong pagpakigrelasyon sa atong mga kauban sa kinabuhi, pamilya, opisina ug mga organizations nga atong giapilan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita nga mapaubsanon ngadto sa atong maluluy-on nga amahan kinsa nahigugma kanato sa kanunay. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan may usa unta diha sa gugma ug nga makaambit sa kalipay nga gipadayag sa Santissima Trinidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang namunuan sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pag-alagad sa katauhan uban sa kaangayan ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, dungga kami.